Si Rocco Maldito, gibuhat ni Rachel B. De Jesus. Si Rocco kay usa ka bata nga walay amigo. Perminti siya mangaway sa tanang bata sa ilang lugar. Usa ka adlaw adunay bag-ong balhin nga pamilya sa ilang lugar, ang pamilya sa batang si Ritz. Adunay na amigo si Ritz o kini kay si Rona. Giignan niya si Ritz na dili gayud mo duol kay Rocco kay dili kini buutan nga bata. Usa ka kabuntagon malipayong galakaw si Ritz. Sa dihang gialihan siya ni Rocco sa agihanan kay iyang awayon si Ritz. Imbis na mahadlok kay ginisihan ra ni Ritz si Rocco og paila-ila kini. Maayong buntag, ako di ay si Ritz, ikaw siguro si Rocco. Nginingi sinalangpod si Rocco og nitando. Gihatag ni Ritz ang iyang dalang nga mansanas kay Rocco og nihawa. Nahunahunaan ni Rocco nga mali na iyang awayon unta si Ritz kay wala kini gibuhat sa iyaha nga dautan. Nahunahunaan ni Rocco na mas maayo makipag-amigo. Malipayon ang iyang gibati kay buutan si Ritz sa iyaha. Nahunahunaan ni Rocco na dili maayo iyang ginabuhat sa ubang bata. Busa, dapat niya sundugon si Ritz na malipayon og buutan aron magkaamigo pud siya. Pagkaugma, nangayo og pasaylo si Rocco sa tanang bata nga iyahang giaway. Gidawat sa tanang bata ang pasaylo ni Rocco og nalipay ang tanan kay nabuutan og nagbag-o na si Rocco. Sukad adto si Rocco kay dili na maldito. Nakutlo ni Rocco nga mas maayo nga naay amigo kaysa mangaway. According to Galatians 5:14, higugmaang ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon. You shall love your neighbor as yourself. Atong hinumduman pirmi nga magpakita tag maayo sa atong isika tawo. Daghang salamat mga bata sa pagtan-aw ug pagpaminaw. I hope na amoy mga nakatunan. Keep safe. God bless us all. Bye!